90% sa mga namatay sa coronavirus disease COVID-19 sa lalawigan sa Misamis Occidental wala babakunahin, 9% nini ang bakunado apan adunay mga comorbidities. Kinisibo sa dato sige paggawa sa Integrated Provincial Health Office IPHO sa Misamis Occidental. Sa kinatibuk-an ang lalawigan ano natala nga 579 sa ginaghanon sa mga nakabsan sa kinabuhi og 50 nini ang nabakunahan samtang 529 nini ang wala nabakunahi. Sa talaan sa IPHO niining panahuna padayon nga miubos ang kaso sa COVID-19 sa Misamis Occidental. Wabot na lang sa 60 kinatibuk ang kaso sa lalawigan. Bisan pa ba niini, padayon usab nga giawhag ang katawhan alang sa pag-obserba kanunay sa standard health protocols o ilabina sa pagpabakuna ni antong wala pa mabakunahi. Alang sa Newsline Philippines, Neptali Bato ninyo, stay safe.